Ang sagad nato nganlan og mga way buot, kana gyung mga bata. Pero kanang pagkaway buot sa mga bata, natural na tungod sa gitawag nato pa og developmental process sa ilang consciousness o sa ilang capacity nga mo reason out. Mao na kasagaran mga 7 anyos, mao na nay atong gitawag og age of reason, nga murag duna na sila'y kabuot kamao nang mo desisyon, buhaton ba ni karon, mao ba ni ang buhaton ana. Pero si Jesus, iyang giingnan ang mga tao sa iyang panahon, apil na ang mga leader sa simbahan, nga mga bata nga way buot, murag mga bata sa merkado ba nga nagkaguliyang lang. Ang usa ka pundok dunay buhaton, di sad mosunod ang pikas kay lain sa tong ila. Mao bitaw na mga bata og ato na nang pasagdan, pagkagubuta gyud kay lain na sila himuon, isig lang na sila kuan, himo sa ilang gusto. Pero ang gusto ni Jesus, kitang mga dagko na. Lingi ako no nang imong tupad, ingna usa, ingna nana kay kabuot. Pangutan asa ko no. Ingna nana kay kabuot, sakto na kas kabuot. Usahay lagi wa lagi tay buot lagi. Ang gitawag di ay ni Kristo nga maayog kabuot, kana di ay mga tao nga sama niya, kana bang kamao na tang muhuna-huna sa atong isig katao, kanang kamao na tang mupahiuyon sa buhat nga makaayo sa atong isig katao, kana bang maayo para sa katilingban, nga makahatag og kahiusa, hustisya, kaangayan sa katilingban. Mao nang ako ginang balik-balikon nga kanang mangural sa ilang agianan, sana mangural sa agianan sa silingan, wa ginay buot, di ba? Napagani ato dinhi kanang national highway, national highway ha, parkingan pa gyud. Unya di pa gyud iirog ang balay niya man na dinhi sa ato. Kitaan man nako, dagan ka ngadto padung sa norte, naa ka diha makit-an nga naagi balay nga wa gyud gub-a, gihimuan pa gyud tindahan nya, giparkingan pa gyud nga naa gyud sa tumoy sa national, nasa tumoy sa taytayan sa national road. Ako kada nako agi diha lugar, maka-question jud ko nga unsa kay gibuhat ani niya, nganong iya man gid ning gibutang ang iyang balay, wa man gid giirog, bisag mga kuan ragon, mga 1 meter man siguro na ang encroachment ana nga maputol ang daan ba, national road, igana tumoy sa taytayan, muliko og jutay nya padayon nya. Kaning giliko og jutay mo ni ang iyang tindahan nya, sumpay ang balay. Kita mo ana kana di ada ko ngadto padung sa norte, di lang ko muhingahan sa lugar, kanang kana ba o di gid siya sensitive nga di ba ka mga bangga dinhi no ang mga motorista nya. Nindot ba ka tan-awon ang among national highway nga ning encroach ang akong balay sa national highway nya, musumpay na sa dako dito sa unahan? Kay wa gid siya buot kay di man makigsinabot sa katilingban, mawad-an tas buot. Mao na ingos Kristo, ang mga tao na ining panahon na murag mga bata nga nagyampungad sa merkado nga kaguliyang lang bisag unsa lay gibuhat. Ang apil na sad ani ang akong gisigihag balik-balik, kanang mga tindahan nga anha gyud kilid sa karsada nya di gyud kairog og jutay ba nya. Ang mga mamalit anha nas karsada hangtod mabanggaan na lang sa mga motorista nya. Ang basolon ra ba ang motorista, labi nagbata ang mopalit, igo magpalit, dagan dayon, inigdagan igo dayos motor, igo dayos bisikleta. Ang kulatahon ang kadto pag yung nakabangga nga buangon. Gihimo nimong hazard ang imong tindahan. Nganong naa man na diha? Ika panginabuhi man ni Pader, panginabuhi lagi. Pero wa ba na mamiligro ang kinabuhi sa imong silingan tungod anang imong panginabuhi? Di ta sensitiba sa katilingban. Apil na sad ani kanang mo parking sa mga barangay road, provincial road, national highway, parkingan. Sige, makaayo na nimo kay wa man kay parkingan, nya naa man kay sakyanan. Wa sad kay buot. Nganong nipalit man kag sakyanan nga wa man kay parkingan? Pagka wa gibuot. Di ba? Mopalit kay kag sakyanan, kinahanglan duna kay butanganan nga parkingan. Mao nay saktog kabuot. Da. Ano palit-palit sad mo. Ayaw i-parking anang public road. Ngano man, gibutang na sad nimo sa hazard ang imong gipalit nga sakyanan nga makaayo nimo kay secured na ka ana, mo sakay ka ana, pero ang imong silingan nga mga motorista og mga silingan nimong kabataan na miligro kay imbis mamidpid sila sa daan moagi, imo mang giparkingan, ni pataliwa na sila sa daan. Nya mga bata man na mukalit lang dagan. Ang nagdaa sa motor nga nagtinarong intawog dagan, ni tabok naman ito sa pikas kay imo namang gi-occupy ang pikas lane. Namiligro ang mga motorista, sila pa'y makabayad, sila pa'y kulatahon usahay sa mga kaliwat aning bata nga ilang na bag-iran. Pagka wa gyuy ayo, wa gyuy buot. Sige, usbag lingi imong kuan, imong tupad ing na wa ka maapil anang gihisgutang Pader. Pangutan ba na wa ka maapil? Og naapil man gani ka, matod pas mga tiguang, uy, pagbato nagkabuot, uy, di ba mao man ay binadlungan sa mga tiguang? Ako tiguang naman sa gugo, mao sa ning mao sa tingali ni akong binadlungan. Pagbato nagkabuot, dagko na mo, di na mo mga bata, pagbato nagkabuot. Ana, man ano? Mana ngadto sa bukid mo man isulti ambot dinhi sa inyo liluan mo ba ninyo isulti? Pagbato na mo kabuot, mga dagko na mo, di na mo batang gagmay. Maana man na sila. Matod pa sa akong uyuan nga nahimo na mong kapitan kay mo in English man gyud siya. Nag-away man iyang mga anak. Ingon siya, "Stop quarrel. You are already man. You are no longer child." Mga sinangga ana. Pasabot, man na ka, tao na mo. Di na mo mga batang gagmay. Tuga-tuga gyud in English ba? Sa masad nga nakapitan man. Pero barisgado kay mo in English, puyo pa tog Hawaii in town, may rest in peace, suod man ta kay nako kamagwangan nilang papa. Sige nagutog hangyo diri sa amo in taong barangay sa una, makadungog ko niya usahay ba moingon, pulihin na taon ko ninyo, ano, mga 1960s bitaw nga sa 80s, ana siya may nagdaa dito sa barangay, pulihin na taon ko ninyo. Ang mga tao sad moingon sad, ikaw lang diha noy oy. Kay siya intay mo ihawg manok, mo ihawg baboy, parang na mo bisita mga mayor, mga konsehal ngadto sa barangay, siya mo ihaw, siya pay mo suhol anang mo grader anang nay mainas nga daan ana para malimpyuhan. Wa may kuan sa una. Wa man ang unsa tawag anang inyong gihimo karon? Kanang inyong ilogan ba? Sa tana ira. Ano ba na ira? Kanang oh, honorarium ba? Sige na lang, simang naman ni ang akong punto, magbaton tag kabuot. Apil na niini ang kanang panag-away. Nganong magdinumtanay man gyud mo nga silingan raman mo. Angay unta ang managsilingan magsabot-sabot. Muna ikaw nga nagsimba dinhi, ikaw nga nagtuo Ginoo. Kung ang imong silingan buangon, tabangi siyang mahimong buotan. Unsaon man, alagari siya. Unsaon man pag-alagad, higugmaa. Nga ikaduha, kanang alagari ba, kanang tubaga ang iyang mga panginahanglan. Usahay iya nang isulti, usahay imo ra nang makit-an, pero iya gid nang need. Pananglitan, kana akong sigihag balik-balik nga kung ang iyang agianan gamay ra, imong padak-an. Nya kay ni gamay man to tungod sa imong kural, Gub-on nimo imong kural nya iatras nimo jutay aron makasud ang iyang sakyanan. Oh, di ba? Unsa man, okay na dili? Dili. Ah, wa mo ibuot. Mo na siya. Nya ang imong silingan nga naglagot nimo, pagkakita niya nga imong giatras imong kural, gikuha na nimo ang katubang nakaharang sa ila intawong agianan, musugod na nag-ingon, "Nausab man, nausab. Ngano maning nausab man ni siya?" Ang sunod nilang panid-an, unsay nakapausab? Ilang makita nga nagsige diay kag simba dinhi. Nya wa ka magsigig simba, sige diay kag paminaw ani akong wali. Ilang mabati ba, ah, magsige diay na siya paminaw di sa wali Padersiano. Nya Padersiano, magsige man naghisgot ana mga kural, ana. Nya nituman siya, doon na gid pagkausab ang tao, no? Ah, sila sa musugod sa to sila paminaw. Minaw sa sila swali nya maingon dayon ta dinhi nga higugmaa gyud na imong silingan. Oy, nakita man sad nila nga ang imong agianan kuan kay ba kanang lapukon kayo. Nahibuong lang sad ka nga na may gapada o mga sinakong simento, gipa simento naman ang katong lapukon nimong agianan. May ka, kinsa may gasimento ani sa kanang silingan nimo diha sa luyo, nagtampo-tampo in taon para manindot ang imong agianan. Tsala no, ana siya, oy, di pa ni igo namong ibayad nimo ay kay imo na gid ming gitagaag agianan dire, kadako ani imong tabang. Ana ba? Nindot dili? Kanindot. Mao na kining mga martir sama aning taga Korea, ang ilang gibuhat aron makakita ang taga Korea, labi na gid ang South Korea, makakita nga naay Ginoo, nagpakamatay sila para sa pagtuo. Ilang gi-offer ang ilang kinabuhi ug sugod ato milambo dayon ang simbahan sa Korea. Mao nang usa sa mga lig-on kayong kuan Kristiyano naa sa South Korea. Ah, kuan kay sila kanang disiplinado kayo. Tungod aning mga tao nga nagpakamatay para sa pagtuo nato. Ug mao sad na ang nindot nga gibuhat aning ato mga igsuon nga namalit og slots. Oh, kamo, kamong namalit, congratulations. Nagpakita mo kabuot nga Kristohanon. Kada bang dili ta maghinanaw sa panginahanglan sa simbahan. Kani bitaw tong gitawag karon og synodality. Magsinod og synodality man tingayron ang Roma karong tuiga. Mao ni siya ang pagpakita nga kita nakighiusa nga ang imong problema akong problema, ang imong katawa akong katawa, ang imong kasakit akong kasakit. Muambit ko sa imong kasakit kay gipaambit sad nimo ang imong kalipay nga rin nako. So, salamat kaayo. Salamat kaayo ni paambit sa inyong kalipay, sa inyong grasya nganhi sa simbahan. So ang atong halin sa atong holy pads nga atong ipaambit sa mga 3,000 3,000 ka mga pari nga motambong unya sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9, ang atong gipakita nga gugma nila pinaaging pagpamalit aning holy pads or holiness, peace and divine salvation nga slots. As of yesterday, niabot ng atong halin og 30,094 slots. Ah, pakpak. Sus, ka very nice gyud. Gahapon dito nagkuan mami, nag-recollection man mi, monthly recollection mga pare nya gahisgot na mi aning atong sugbuswak nya nag lalis-lalis ginagmay. Unya punan pa na karong November pohon, mao na gitoy gitawag og General Pastoral Assembly namong mga pari para aning atong sugbuswak sa Archdiocese nga mahimo na tang tulo ka usa ka Archdiocese og duha ka additional dioceses. Ang gikinahanglan ra gyud sigon pas mga speakers sila si Monsignor Serdo og si Bishop Abit Oy, ang ila jung gi-emphasize. Kana bang andam tang mo sakripisyo para sa kaayuhan sa tanan. Ang pagbunga sa atong kinabuhi, ang pagbuswak sa atong kinabuhi, nanginahanglan og pagpakamatay para sa uban. Nga kining atong Holy Pads, dili man kamo mao'y mag-retreat. Ang mga pari man nga 3,000 kabuok kaming mga pari. Mga 3,000 may kabuok all throughout the Philippines. Nya kamong ni apil ani aron ma-raise ning gikinahanglan nga financial requirement para madayon ning maong retreat. Mura mo pasakit sa inyong kaugalingon para madayon ang very holy activities atong simbahan for this year, kaning National Retreat for Priests. Ngutanang ubang pare, "Bay, ikaw maoy nag-raise anang para sa atong National Retreat for Priests?" Nako, dili ako eh, ang akong mga parishioners, parishioner nga territorial o online. Isa, nganong ikaw may nag-raise ana? Nako, wa man mo raise. Nako, mag-raise sa unta mo. Ako naman yung gisigig announce. Kamo sa unta, diyang uban, mag-raise mo, ingna sa na inyong parishioners, pamalit mo holy pads ngadtong Padersiano. Kay ato ning tabangan, kay para nis mga pare, dili ni para lang sa usa ka pare. 3,000 ka pari ang atong tabangan. Siya, nganong dako man na kayo? Nako, nibati man ang atong archdiocese nga honor nga anhi dinhi kitay host. Mao na ang registration sa mga pari nga moapil igo rang mo cover sa pagkaon og sa kit kanang ihatag panahon sa kaning retreat. Pero the other expenses dili makaya. Atong tabangag shoulder. Ah, ana. Nibati ta ba? Bugat sa nas pari, oy, sige baya mig barog diri nya usahay wa kayo'y kolekta, minus ra nya. Ato pag yung anang pasalamat sa natos kamo ba, pasalamat sa mo namo tingali ay no. Mo na tabangan ta mo nga makapasalamat mo nang baligya ta ani 100 100 ra ni siya. 100 per slot. Nya ning sa pila na may imong halin karon? Ako, hapit naman tingi tumo 30 at sakto gid ay 30,000 na. So naa na 69,906. Nako, layo-layo pa gyud siya ana ay Ginoo bay. Makuan ra na. Salamat kaayo sa imong mga parishioners ha. Nako, oh, nya hangyo-hangyo sad mo sa inyo mga parishioners diha oy. Tabang-tabangan nato bag hangyo ba. Ako ra man sa sige diri buwa-buwa akong baba aning kuan aning holy pads. May sa tantag naalay mga kanisang 3,000 ka mga pare, kaning 3,000 ka pare nga mo tambong sa aning maong retreat og musulti sa ni sila ilang mga parishioners nga pamalit mo aning holy pads nga gibaligya ang Padersiano kay ma-raise ning 10 million nga kuwang, kay 18 million man ang atong kuan, ang atong whole budget, 18 million aning whole affair. Unya ang registration sa mga pare 2,500, so mo cover na siya og 7.5 million. So ang 18 million minusan og 7.5 or 7 million 500, nanalay 10 million 500,000. Nya ang laiko, ang kaning atong Commission on the Laity, mo hatag pod sila mga 500,000, nakompleto na nga 8 million na ay 10 million na atong tabangan. Ay, ana ragon-agon dako na jud kaayo na nato ang 100 pesos, di ba? Nya og ang tanang mga parokyano dinhi sa Archdiocese sa Sugbo, nya kay whole Philippines man eh, kita lang tanang mga Cebuano speaking nga mga Katoliko dinhi sa Pilipinas, Cebuano speaking lang, manghatag tag 100 para niining maong activity sa atong mga pari nga nagrepresentar sa lain-laing archdioceses o dioceses whole Philippines. Hatag tag 100, kaning 69,906 katag 100 ugma wa na ni oy. Di ba? Kung magpakabana lang kita ba? Pila ra man ginang 100? Nya, sobra man ta 80 million ka mga Katoliko. Ang Cebuano ani duol-duol tingalig mga 30 million sa tibuok Pilipinas. Ug manghatag nag tag 100, bisag katunga lang ana, punga-punga tag dawat oy. Pero usahay matud pa ni Hesus, mura gyud mo mga bata sa merkado nga di ay nag-ingon diri, "Pamalit mog slot, pamalit mog slot para aning atong Holy Pads." "Ah, ala ka diha, ala ka diha, di ami amo diri, ala ka diha." Ana ba? Pero dili mo apil ani, no? Age, ingna imong tupad, ingna, "Di ta mo apil ana, magpakabana ta." Ah, di ba? Unya naa pa gyud tay challenge ani, kanang 30 slot challenge nga 3,000. Oh, salamat na sa nagpakabana. Naa na tay nadawat nga 86 ka 30 slot challenge. So, pakpakan nato ang nagpakabana ani. Kanindot ana. Mao na ingong Kristo, pagpakabana lagi mo. Unsay gi awhag sa Ginoo. Nya kanisang atong investment slot nga atong gibaligya nga tag 500,000 per slot para ipalit nato anang yuta diha sa kilid ug atong ituko diha ang atong columbary nga mao niya dako gyud nato nga fundraising project, ang DSAP, no, ang ato Divine Solution and Prosperity. Oh, naa nay mga ni pledge nga muhatag, pero subject pa ni sa pag-finalize sa atong investment contract agreement. Naa nay ning pledge nga mga 11 ka slots na. Oh, di ba? Pakpak. Hangyo ko ani nga kung pwede September 30 lang ta kutob mo offer aning atong investment slot kay haron ma-process nato by month of October, makabayad na ta posible anang yuta. So pagpa-reserve na mo karong kutob ra ta September 30. Unsa may atong buhaton ani, nay nangutana, ingon siya, "Father, explain ni ra ko, dako man kay nang imong interest rate nga gihatag, 25%. So kanang 70 million, kay 140 man ni ka slots nga tag 500,000, kanang 70 million mo earn nag interest per year og 17.5 million. Asa man tag ibayad ana?" ingon siya. Nako, kung inyo na ning ma-secure na nato ning mga 70 million more or less, ato nang mabayaran ng yuta, tuko dayon ta sa atong columbary. Nya naa tay pre-selling period. Ang columbary naa na siya mga 14,800 ka mga kanang units, kanang mga lungag-lungag ba. Ato nang ibaligya at an average price of 50,000 ang iya ng imong ownership sa use ana, mga 50,000 pesos. 14,800 times 15,000 pesos, moabot na siya 740 million more or less, no? Nya ang atong cost diha da sa mga interest, ibutang talag 87 million, ay butang talag 100 100 million. Unya ang cost sa pag-construct ana moabot sa mga siguro na as mga 100 180, mga inana siguro, or 100, ay butang talag 200 million o 300 na. So ang 740 million, kuhaag 300 na, ay 400 million na sobra. Mao na to'y atong i-apply sa atong mga projects dinhi sa simbahan o sa archdiocese, labi na gyud ang pagpabarog anang atong dako kayong imahen o rebulto sa Divine Mercy diha sa Garing Konsolasyon na karon nagsugod na ang gadaan na ang atong foundation sa Divine of Mercy sa tibuok Cebu, kay naa naman gyud tay Cebu Divine Mercy Foundation. Kani siyang mga projecta matubag ni sa columbary. Dako na tong kalipay kung mo apil mo sa atong investment kaning slot. Ngano man, fundraising ang resulta ani, dili ni negosyo sa atong part, pero kamo mo invest. Mahimo ning negosyo kay ato mang butangan og interest. Sa lang kay ato pa nang gi-finalize ang contract niini, pero dili ni negosyo sa part sa simbahan, fundraising. Pero isip kalipay sa simbahan nga kamo mo apil og mo suporta niini, tagaan sad mo og inyong kalipay. Dili lang sa paggamit, kung dili mo earn sad, kanang inahanglan man sa tag earning. Kita ra ko'y magsabot-sabot isip simbahan. Anang magtinabangay, mao ni ang gitawag ni Kristo, pagtinabangay. Oh, mo earn ka gikan nako, pareha na mo palit ka diya sa tindahan, lipay siyang mo palit ka, lipay sa kang nakapalit ka pinaagi niya. Oh, pagpalit nimo na siya ginansya, pagkaon sad nimo naa kay kalipay. Oh, kanindot ana. Kinahanglan pa gina nato lalisan, kinahanglan pa gina nato sigihag unsa usa diha, linibakay, magtinabangay ta. Mo na ingos Kristo, kinahanglan duna gitay maturation sa atong pagtuo. Mao sad na kami mga pari, ang sugbuswak dili na kinahanglang lalisan. Normal kana nga ato yung padaghanon. Gani ang parokya kining ato dinis Liloan, usa ra man ni ka parokya, karon nahimo nang upat. Nganong ni upat? Ni buswak. Nya sa una dinhi wa tay misa kada adlaw, karon tulo na kami sa kada adlaw dinhi aning lugar. Sa una adto ra masiyati, sa una wa pa yati, adto ra sa Liloan. Nabot mamisahan ba kag usa ka tuig dinhi kausa panahon ras pista, pero karon kada adlaw na tungod kay ni buswak. Nya maglalis pa gyud, pasti lang. Nya mo na iampo nato kami mga pari, no, nining atong sugbuswak ug kitang mga parishioners, hinaot unta nga ang atong tan-awon ang mga pagkahiusa nato. Musakripisyo ko para mahiusa ta, sakripisyo sad para mahiusa ta. Kining atong holy pads, sakripisyo tag sigig baligya aning holy pads para madayon ang kahiusa sa retreat sa mga 3,000 ka mga pari karong November 7 hangtod sa 9. Pagkanindot ana, magsige pagitag kwenta nganong kita may datugan diri sa responsibility. Dili na na maoy isyu. Ang isyu, imo bang ipaambit ang imong kaugalingon sama sa mga martyrs nga gipabaha gid ang ilang dugo aron pagpaambit sa paglambo sa atong pagtuo? Manindog na ta kadtong mga saktog kabuot.